Murag gigutom naman ko ani oy. Ay, sakto. Naaman day si utanan si Aling Miray. Lah, tala mo nga ta. Tala. A few moments later. Hala. Turoy ang utanan oh. Wow! Katambog sa mga utan, uy! Murag board man kay koron. Utanan. 2 hours later. May tag-iyang bunga sa kong utan. Hala. Kalami sa mga... Usa na boy giabuno nila, ano ba? Sus, pastilan. Gutom na kayo. Oh my God! Na lang sa kong utan. Isa lang ang buka klase nilang utan. What? Sagdain na lang. Basta makautan ko. Hala. Si Aling Miray, mana. Mabisita na po na ko ng utanan. Hala, masakpan niyo ko. Pansa. Murag nga na po yung nangaot sa mga utanan. Hala. Hala, te. Unsa man imong gibuhat niya? Ay, te, nanguha ra ko ka ng kuan. Utan ba din? Wala ko ka pananghid kay... Murag, busy man kay kaganina. Naana po ning pagabot-buton. Ay, te, sa tinuod lang bitaw, te. Wala bitaw ko maka... Ay sos, nimo. Na, kasab-an dyo kong auntie ba? Wa manggug ko na ng hid. Ugma. Oh no! Pero siguro na nako nga. Way tao.